guys, another ganap for today is we're going to bukid. Gikan ang halog semento. Dire na sa tangasay. Bukid with my partner. Ako ni strict kong partner. Tagsarap na mong easy guys. Wala na siya mong easy ko. Wala siya ngipon. Ito sa area. Hapit na maabot sa bukid. Payag. Taran og sun. Naabot na kita. Guys. Naabot na ta. Naatay tanaw. Okay. Nini. Taran. Kuhaan na po ang prutas guys nga abyu. Gikan ni siya sa madaum. Ano siya guys? Ano siya? Tara siya ay isa ka hinog. Oops. Guys, oh, sige. Tapos yay! Makakaon na kita guys. Kaduhang harvest na mo ni karon. Ano siya guys? Oh. Namay siya. Mga onta guys. Siya lamikin siya. Mura siya og kay nito. Kalamit. Mani akong gianhi dire. Lami kani siya lamawon butangan og gatas. Dugay na kay ni nga tanom. Naunhan pa may ganang bunga sa uban nga nangayo dito. Walay liso. Nay isa ka liso. Nami gid guys ayo. Wala ta diri ani. Kuanda na siya abbi. Abi. Yang diso. Ulit na pa. Ulit na. Isargid yung liso guys ay. Murag yun to. The rest tulad na. Ha? Hinog na kayo? Ang lamin. Ay, ito ang liso. Kaya may hinog kayo. Sige lang kay kung daghag bunga guys, magpatilaw ko. Pero karon kay nihit pa, primero pamanggod niyang bunga. Kaduha namang harvest, primero duha karon duha na pod. Aw upat dayron, kinaaday gi pahabol niya harvest. Kinan daw sa pangagdoy sa pagkaon sa pangagdiri daw. Suko.
Hindi siya makatagbaw. Ito lang guys. See you next video. Bye bye. God bless everyone. Mwah.